bata. Holy Espiritu Santo, mula sa kalayo sa ang mga kasing-kasing sa imong mga alaga. Ang daway sa'yo yan mga nakikantuan. Nakita nga mga na nagkapuno, nagkatigom, kino ibubong sa tagsaka. Kunahuna magkasabot kami sa imong balang puro ng mga bati. Karoon kami makapambit, makatag ko. Tinawang sa mong pulong, sabot ka ng tagay kung sa iyong kaalam, pinangay ko Kristo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong supilod. Taghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato giadtong nakakita gayud niining mga butanga. Sukad sa sinugdan og nagsangyaw sa mensahe. Busa halamdong tsupilo tungod kay nakatuon man ako pag-ayo niining tanan. Sukad sa sinugdan ginuhuna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Buhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea. Ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita nga gitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinuguga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazareth. Diin siya nagdako ug giingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipaghiulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat sa propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa binihag ug muluwas iyang katawhan. Unya gilukot